Shampoo. Tatay, sinapiang eh. Yak. Yak naman. So good na po jag didi. Yan pong ipang trapuhan oh. Kayak. Yak. Trapuhan na po niya kayak. Trapuhan. Yak po, mama. Yak. Oh. Yak. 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 Ayaw na kayak. Nalagi na. Dili na napagpun. Igo ka sa kumpiang. Ayaw ba? Ang yarwan si Kapak, ang yarwan gabito, ang yarwan kumpiang. Di naman siya kahapak siyang piang mo ka na mapiang na gani siya. Di na siya kagamit siyang isa ka mo. Ay, mo na bang datugan. Ayaw lay. Ayaw lang. Ayaw lay. Ayaw lay. Ayaw lang. Ayaw lay. Ayaw, lay. Ayaw lay. Ayaw lang. Ayaw lang. Na, good evening, lay. Ining lay. Okay kayo? Ayak. Saan siya ng utang? Ayaw, lay. Good evening, lay. Yum, yum, yum. Good evening. Hello, guys. Guys. Hello, guys. Welcome to my vlog. Hello, guys. Hello, guys. Vlog si dia, guys. Ay, naulian ang kamot. Aga. Grabe, hapak naman yan eh. Ang kamot nga. Nabilwa. Ang kamot nga nabilwa nga. Uy, papak niya na yung kamot na piang na pati gusugan ng Japon. Nakita na bang, agoy, nangusi, agoy. Sakit. Bakit kinamuti mo? Aga. Patay si mama ni. Si mama ang mabilwa. Ano sunod? Na hello, Lai. Good evening, Lai. Good evening. Yak, sa ginaan na magdidi eh. Good evening, everyone. Good evening. Ang bata, kiyat kayo. Hello, Renzo. Good evening. Hi. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. No, no, no. No, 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 no. No, Lai. No, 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 lay. No, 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 no. No, Lai. No, no, lay. Na, Lai. No, bite, Lai. Ayaw lay. Ayaw, Lai. No. No, no. Stop it. Stop, mama. Stop, Lai. Hello, guys. Good evening. Hello guys! Today's video guys, gitulong lilin. Gaganda. Sa gabi daw kung lumuli. Muli ning gana niya. Ugma sa gabi. Ugma sa magbayad. Dabutag. Ugma sa gabi man muli. Ugma sa buntag, wa man di Gcash yang bana. Uli Gcash. Dili man Gcash ang ibayad dito. Cash man. Cash man ang ibayad dito. Wala dito. May kwarta yang bana. Hello. Sai Kasraka. Kasraka? Hindi ko na maalala. Ate, ano po bang... Wala, guys. Hindi ka, guys. Hindi ko na maalala, ate. Pasensya ka na, ha? Kasi madami na kasi akong nadaan sa live ko. Hindi ko maalala kung sino. Hello, Sai Kasraka. Naalala niyo po ba ako nung nagluluto? Okay. Ikaw pala yun. Nagluluto ng banana ako. Hello, good evening. Kumusta ako? Welcome back to my channel. Oh, one hit. Welcome back to my channel. Thank you. Hindi, cash man ang ibayad ito. Dili i-Gcash. Walay cash yung bana?
Hello guys. Hello guys. Bibi guys. Thank you. Kumusta na po? Long time no see. Nak. Na hello. Na hi. Very good kayo sa biyara mo. Hyper kayo mo, baby. Oy, hello daw. Hello guys. Bye-bye guys. Bye-bye. Thank you, Saikas Raka. Salamat sa pag-subscribe. Tinugos mo na. Ikaw. Si Tito po na kung gitik ko si Tito. Ito yung na dito mo chatra diri ang kuan. Mo chatra siya ang kabayan na dito. naay katong kuan katong ang Hello, bayaran guys. katong Kailan reference ako, number guys? bayaran mo na ihatag dito sa Ako, PSA. dyan mo. Katong gay na be sabi. Bayaran na to yung reference number, ihatag na to niya dito sa kuan sa PSA. Hello guys. Magbayad ko ani. Hello guys. Ako si Johnny guys. Johnny guys. Katamko ko guys. Wow. Johnny guys. Johnny. Hindi ari si Bulo. Shout out pa sa inyo guys. Shout out sa lahat. Sigma boy. Sigma boy. Sigma boy. Sigma boy. Hanggang patubang na yung kana live, nag-live ang sinama. Sigma boy. Sigma boy. Sigma Wala si Papa, ina Papa, Sigma boy, ina Papa, hi to my vlog Papa. Wow. Papa. Hello. Hello guys. Sigma boy. Welcome to my vlog. Lalakod. Lala Sigma boy. Hello guys. Sigma. Uy. Natawag ka lala. Dapat na gani karon. Nalala, tabang nalala, Sigma boy, sa kalala oh. Sigma boy. Lala. Hello, Hello. Welcome to my vlog. Sigma boy. Sigma boy. Hello guys. Oh, hello guys. Hello guys. Welcome to my vlog. Sigma boy. Nakoy na. Hello guys, ito jamin guys, dali. Ita jam pod. Hello guys, ita jamin guys. Jamun si guys. Kami guys. Jamin guys, jamin. Oh, ita jamin guys. Yamin. Hello guys. Ano ibot yung mga anak. Hello guys, ito jamin guys. Lagi ito guys. Ito, it jamin guys. Ano. Hello guys, it jamin guys. Wala mi. Wala mi. Nah guys, oh it guys, oh jamin. Open mouth. Oh. Wala mi. It dia it. Hello, shout out Sai Karaska. Mega love shout out Sai Karaska. Look, yummy, yummy, yummy. Hello, shout out Sai Karaska. Sai Karaska. Hi Sai. Hi, Sai. Na hi Sai. Ow. Ano ba? Ay, yummy. Na it yummy Sai. Hi
Hi, Sai Karaska. Good evening. Kumusta ka po? Sana maging masaya ang buong gabi at araw mo tomorrow. Para bukas na lang. Kasi gabi na pala. Tulog na pala tayo, no? Wow, yummy. Ayaw, ayaw. Yummy lang. Yummy. Guys, eat jamming, guys. Oh, look. Oh, it's so yummy. Yummy. Thank you for watching, guys. Thank you for... Si Papa ay naglalaro ng ML. Si Tito po. Si Tito din ay naglalaro ng ML. Grabe naman tong mga taong ito. ML na lang lahat ang ginagawa. Addict na tayo sa ML. ML na like. Papa, be? Chan. Hindi na kay bala. Kayo na nagwala ka ron. Batak na ako. Lala dito ako. Grabe, no? Mapabata. Bag. Mapatigulang. Dito yun sa pinakatigulang. Dula lang gyapon. Cellphone lang gyapon. O, naging mapili karon guys. Sugod sa bata. Matanda. Pinakamatanda. Pinakamatanda. Ay, naglalaro na ng email. Kaya yummy. Yummy, mommy. Kaya yummy. Dari, plus to. Kaya ito, ibutang kay Papa. Dali. Dari ka. Hi guys. Good evening. No more na? In a mega love shout out. Mega love shout out. Hello guys. Oh, na. Ako'y bibi guys. Oh, look na bibi guys. Look at baby guys. Oh, na. Hello to my bibi guys. Hello, oh, hello. I have two bibi. Baby, I love you. Play si Bibi o si Barbie. Play. Hello, Bibi Bia. Why are you sad, Bibi Bia? Why are you sad? No, sad, Bibi. No. Wait. Hello to this baby. Hello. Flip na ka. Sa'yo nga niya, magbayad dito? Ayan, dili man i-cash. I-cash dito magbayad ang 100 pesos. Napitihan na nako og kuan. Gikan Robinson sa ingon sa kuan. Tagaan na po siya. Tagaan tara kag 180. Ma'am, ba? Kana pa yung mga tuon. One na lang ba? First thing. Masakto. Ay, noon sa naman ang yung Ang musik. God! Ayaw na. No, nabad na. Ayaw, waya si dito. Ay, mga silala. Ayaw, lagi waya si Lala. Kaya masakaw na si Piyag na yung mga away. Hello, good evening, persons. Mega love shout out, Sai Karaska. From where are you po? Taga saan ka po? Taga saan po kayo? Ay, ice cream.
guys. Ice cream ni Papa. Thank you for watching, guys. Bye-bye.